Lisod kayo. Hello. Try daw live iksoon. Pero mura og sumabungahong kahaponon mga iksoon. So ni try ta og live. Data ra ta karon iksoon kay wala pa na okay ang atoang tawagan na ang atuang linya, no, nag arion pa ni ugma mga igsoon. So okay ra sister, ingna lang ko kung poor connection, slow gid siya na nakabutang slow connection. So lisod gid nak abli ko nung sira dia nak aircon manggutagod niya wait sa pabli gamay. Ha? Diablihi gamay kaya ron magawas ang signal hinay no. Sister Mary Joy from Israel. Kanang kusog atong signal na sister. Kay actually data ra ni sila. Shout out Brother Castillo. Thank you for salamat, healed na po akong magulang. Thank you sa prayer. Glory to God, sister. So, kusog pa sa okay ra. Sige. Okay, praise God. Slow connection na po yung nagabutang aryo. Sige lang. Anyway, mga igsoon, kung mihina itong connection, pasensya na mo kay kung ano akong gigamit igsoon kanang data ra no, nagpa-load ta kay nadaot ang atuang PLDT. Shout out kung naay mga mga personnel sa PLDT diha bitaw kanang murag na ibot ba, so nanawag na ko sa customer care yamari sila ini ka ugma. So arion tanawan ni mga igsoon no? So mingaw na kay kog live niyo igsoon kay in this past few days and few weeks grabe wala tay live no. So gusto na jud ko mag live igsoon no. So mauni nga praise God kay idasig ko sa Ginoo. So naningkamot ko nagload ko igsoon mao na nga dili kay ko mag shout out ha. Pasensya na mo mga igsoon no, hinay itong connection. Di kay ko mag shout out, sorry kayo igsoon kay basin sige ko giyaw-yaw diri mga igsoon maputol na nikel kay hurot na daytong data kay nag-live man ta ganina sa simba sa ato ang during worship gamay and then sa wali na ko igsoon nag-live ta ganina. Mao na nga pasensya na dili kay ko mag shout out karon no tungod kay bungang pastor naka-appeal nako sa imong live Vanessa P. Astorga. God bless sister. Shout out no. Mo na mga igsoon nga dili kay ko magsulti no. Pasensya na daghan kayo no. Brother daghan jud kay nag pa-shout out pero pasensya na mga igsoon no kay as what I have said data ra atong gamit ron unya nagpa-register ra taon ta og singa na to ganina mao na nga basin maputol ni wa kay horot na nay magsigig pop out slow connection. Pasensya na mga igsoon. Ako man gablihan na bintana. Close man niya itong kuhan. Wait sa ampliya gamay. Right. Para musud ang lang. Kay aron kuan bitaw kay namgo ta sa sulod niya aircon room ni mga igsoon atong kwarto diri. So dili siro kay kagawas but praise God kay madara lagi ni basta tabang sa Ginoo no. So pasensya na kung mawala gali ni, sorry kayo no. So ako na lang gi-shout out tanan OFW in different countries unya. Akong gi-shout out ang tanang mga followers nato Luzon, Visayas and Mindanao and mga seaman, mga naka-permanent residents tanan, mga kapulisan bagong Pilipinas, shout out kung mga amigo nga kapulisan, kung mga classmate among hepe diri sa Clarin, Chief Amba and then tanan mga armed forces of the Philippines, Philippine Army,
Philippine Air Force, mga BGMPs, no? Tanang mga pineriso, indifferent BGMPs, tanang mga warden, mga jail officer, tanang Philippine Air Force, security guard, Bureau of Fire Protection, tanan. Shout out unya. Dili kayo mutaas akong shout out ikson kay basin maputol ni, no? So salamat sa inyong pagtan-aw, pagpaminaw. Maulawan po dito sa Masbate. Okay, diri kay wala init diri ikson. O dili sad kaayo sakto na. No, so our topic for this afternoon is about about persecution, no? About sa kana bitawng kanus ata tawgon og bulahan, about sa mga basta atong kinabuhing Kristohanon, kung unsay atong dangatan, kung tinud-anay tang mga lagad sa Ginoo, unsay atong dangatan sa dihang totally misurrender na ta ni Lord, unsay atong dangatan kung tinud-anay na gyud tang magpagamit sa Ginoo, mubarog tas kamatuoran, unsay atong dangatan. So mao na atong topic karon igsoon, no? And ako rin gipasalamatan, shout out ng mga followers, tanang mga viewers and new followers, welcome kay Moni. And I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. And again, di itara tanong atong live kay daot ato ang wifi igsoon ugma payuhon. And then shout out sa tanang mga star senders tanan. Thank you for inviting your friends and mga followers to follow our page. Salamat sad sa mga nag-subscribe sa atong new YouTube channel. Ang atong YouTube channel na makita ang link ani nga caption, Mabungahong Kristohanon. Gihapon. So, magdali ta igsoon kay basin mahurot ning data na to. No, digital unlimited this time. Pasensya na. Maing udto sad Brad Jomar, God bless you. Mao na to akong chat mo, Brad. No. So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord kay di ta magdugay igsoon. Actually after ani na napoy service nato. Ganina nag-service ta karon after ani service na pod. Okay? So shout out from Doha, Qatar, Kathleen May Pernia. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for this another opportunity. Bisan Ginoo ang connection lisod Ginoo, but still you make a way nga makalive mi Lord. But this time Lord God, before we listen to your word, inluya mong kasing-kasing imoming takos, imoming angayan, andama mong panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanon nga panalangin nga imong ibubo kanamo karon. Samtang mamati mi sa imong pulong tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, kasing-kasing nga anda mo sunod kanimo, kay diha sa pagsunod na ang panalangin, diha sa pagsunod na ang milagro, diha sa pagsunod Ginoo na diha ang breakthrough. So Lord God, tagay mi kasing-kasing masinugtanon. And right now Lord God, I pray to all of the viewers right now, i-bless sila. Panalangini, kutob sa makadungog, makakita ani Ginoo, ipabati imong presensya bisan pa man sa mag-live ani unya Ginoo, imong ipabati imong lihok, imong dihog ang lihok sa Espiritu Santo. Ikaw lamang among ipataas Ginoo, wala mi nag-isag relihiyon. You alone will be glorified this time. The name of Jesus Christ above all, the name above all names. And Holy Spirit, this is your moment. We welcome you and mamuhat ka, makigistorya ka sa matag usa kanamo. Lord God, thank you for the victory. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo. In Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. So basin natin nga mo igsoon nga murag lahi na po ang ato ang kabantay mo murag lahi ang ato ang image sa naka-Realme ta igsoon nga ato ang iPhone di man pwede igsoon nga mas tinawan magko ato nya nindot ba kay balanse ang light ang di man siya pwede i-hotspot kay murag mohinay wifi jud siya, no? So salamat sa Ginoo kay naman tay laing cellphone mao ni atong gigamit. Holy Spirit connect. God bless Sister Irene. Let's go. Again, pasensya na mga igsoon nga medyo hinay itong connection kay naningkamot na nga makalive ta igsoon. This is for the glory of the Lord. God bless Pastor. Keep your good works to share the word of God. Okay, atong topic karon igsoon para ni natong mga Kristohanon nga ning sunod sa Ginoo, sa mga naa sa ministry, sagdi lang Pastor gwapo man gyud. Ay naunsa man kayo paninuod. God bless you. Igsoon Abapo Jesus Jr. Ang kaning atong topic karon para gid nato ning tanan, no? Sa mga gibay-biyay gibugal-bugal lang gilutos, this is for us igsoon. Okay? Okay ra Pastor, dili man putol. Praise God for that. Igsoong Nedski. Okay. Let's go. Mateo 5 Jis. Amo ba ni?
Ano, Mateo 5:11 hangtod sa 12. This is for us mga igsoon, no? Tanan nga nangalagad sa Ginoo, especially sa mga katubitong mga nag-ministry ning hunat na nga magpagamit sa Ginoo para natong ning tanan, para sa dinako. Okay? So ako lang ning gi-remind igsoon pag-usab tungod kay ako nabantayan nowadays nagkakusog ang paglutos nato. Nagkakusog ang atong bashers. Nagkakusog ang pagbato nila nato, of course, because fruitful pagitag maayo, no? Nagkakusog ang pag-shake nato karon igsoon, ang pagbira sa kaaway tungod kay ang yawa napiktuhan, no? May hapon sad sir. Brad sir, akong amigo nga pulis nagtanaw, Jose Maria, God bless you, no? Nagkakusog kay di man ta banggaon sa yawa kung wa siya matandog. Ganina naidaghang mga piniriso na nimba nanduol sa Ginoo. Nag-heart attack na po ng yawa ato. Di man muangay ang yawa nga naigsoon. No, ang yawa nag-heart attack ganina kay naay mga piniriso nga nanimba igsoon nya ning surrender sa Ginoo. Problema na ng yawa, no. Okay. Again akong baliko no, Mateo ingon si Jesus igsoon sa mga ning sunod niya, sa mga nangalagad ni Kristo, sa mga nangalagad sa Ginoo igsoon, Mateo 5:11 hangtod sa 12. According to Jesus, mao niya tong masinati. Dulahan kamo kun biay-biayon. So pagini, biay-biayon og daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako ni Jesus. Next, paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nganhiuna kaninyo. Ang Dios magapanalangin sa imbalaang pulong. Okay? Mao ni ang mensahe sa Ginoo kanato this afternoon. Okay? Ang word nga bulahan. Kanus ata matawag og bulahan? Kanus ata i-declare nga bulahan? No? Ingon si Jesus, bulahan kamo kung biay-biayon og daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Okay? Gi-remind ta ni Lord. Once magsunod ta sa Ginoo, no? Pamina mo, to all of the viewers right now, shout out dahil 171,000 followers of Mabungaong Kristohanon. Okay? Pamina mo, mga viewers, mga followers, to all who are watching this time, nangalagad ni Kristo, nasa ministry, nangalagad sa Ginoo, nagwali na, nasa music ministry, nasa worship team, basta nangalagad ka sa Ginoo, ninghunat na ka sa Ginoo, kabantay mo? The more ka ninghunat sa Ginoo, the more ka gilutos, the more na mga shaking ni mo. Daghan mga usay mga tao nga duol sa tundugan bugal-bugalan ta. Ningon ang balaang kasulatan igsoon. Once magsunod ta sa Ginoo, once nagsunod ta ni Kristo, nangalagad ta sa Ginoo igsoon. And then once bugal-bugalan daw ta. Nay sa gingon dire, biay-biayon tamayon. Okay? So pay gingon dire. Daog-daogon, butang-butangan og istoryang butbot bakak, himo-himuan og istorya, dauton ang dungog, pakawawan tungod na sa tong pagsunod sa Ginoo. Then maglipay ta sa gingon dire, bulahan kamo. Buluhan ta. So kung namoy madunggan igsoon nga nangalagad sa Ginoo, unya walay pagsulay. Dili na ma-consider nga bulahan, no? Pero ako na sinati na igsoon, kaning mga paglutos, kaning pagbaybiay, pagtamay nila nato, pagbugal-bugal nila nato. Ato ning masinati sa diyang tinud-anay na gyud ba? Kanang mituhok na gyud, migamot na gyud atong pagtuo sa Ginoo. Kanang tinud-anay na gyud aning sunod sa Ginoo, kanang wala na nato gi mantinilan ang Ginoo. The more we get serious in our relationship with Jesus Christ, diha mag-start ang bugal-bugal, diha mag-start ang pagtamay, diha mag-start nga ang yawa kay matandog man. No? Diya ma-start nga bugal-bugalan ta, daog-daogon ta sa uban, kaminusan ta. Diya magsugod kung tinud-anay ta. Ang yawa kay balo igsoon. Kung kita nga nangalagad sa Ginoo, tinud-anay bagid ta. No? Serious bagid as atong relationship ni Lord. Ingon ang balaang kasulatan igsoon. Sa dihang once tinud-anay na ta, nganing sunod jud sa Ginoo igsoon, mao ni naimo bugal-bugal na to, naimo tamay na to, naimo sultig dili maayo. No, bugal, no. Ako igsoon, speaking of bugal-bugal, speaking of pagtamay, speaking of pagdaog-daog, pagdaot sa dungog, gamag-gamag istorya, kinaunan na ako, lami kay nakanon igsoon, maunay makarpalami sa tong Kristohanong kinabuhi. Dapat maglipay ta. Ngano maglipay man, pastor? Tungod kay bulahan ta. No? Bulahan ta, blessed ta. Mao na mga igsoon. Mao na mga igsoon nga lipay kay ko kabantay mo kana na i-post nako.
No, ang uban nagtuo sila nga affected kay ko. Nagtuo sila og ila kong gipakalma ba kay uban moingon sila nga, "Pastor, kalma lang pastor, ana. Ayaw padawa jud ko nagpadahig soon ako ara nang gipost kay aron." Kana sila magsige man nag-stalk nako. Kanang mga bashers nako bitaw. Ako nang gipost di aron makit-an nila ang inyong komento. Nya diha sila makorek sa mga comments ninyo. Kay wa kay na nako tagkaig pagtagad kay nagdugay-dugay lang na nagsikosik lang na sa akong panahon. Pero the more ko gilutos, the more ko gibas inila igsoon, the more na ko nabati nga bulahan ko. Tanawa, next line. Ang next line igsoon, listen carefully. 11 sa 12, paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila nini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. So ang katulad pong mga nag-una nato igsuon nga mga alagad sa Ginoo, gipasipalahan sad, gibugal-bugalan, gitamay, gidaog-daog, gimaritis, gilibak, tanang matang sa dili maayong istorya, gilabay. Sulpot unsa bay uban na ilang ilabay nato igsuon. Pero abi yung may igsuon, honestly, ay mga brad na ko nananaw dia. Ako igsoon kay bawo na mo nga gikan jugos ka ngit-ngit nga ningagi po ko kabarumbado daghan ko ningagi ko pamilya Shabu ningagi sad ko nga grabe more than 16 years in drug addiction kabalo na mo na di jud nakalikayan igsoon sa 16 ka tuig na ko kapin nga nag-Shabu kanunay ang gigunitan. Shabu gina no mao ginay primary nga bisyon ako kanang mga inom kasi secondary na sigarilyo, babay, marijuana, rugby, bulkasil, serap, secondary. Ang Shabu yun may pinaka-paborito na ko. Then, di kalikayan, in more than 16 years na ako ang nga bisyo. Na ako yung mga kaila, mga amigo, mga kuyaw, kayo. Di yun na kalikayan. Now, daghan na sila karon nga followers na ko. Daghan na sila karon nga gibag-o sa Ginoo. Kabalo ba mo ikson nga sila mismo nasakitan sa gihimo ng mga bashers na ko. Brad, nagtanaw ka diha. Daghan na sila. Kung nanggigil sila kayo. Pero ano lang inan kalmar mo diha, ayaw mo gara-gara diha, no? Di kalikayan. Kay kaning mga bashers nako, nampoy uban bitaw nga mo bas na to nga below the belt na ba nga bisag unsal lang ilang ingana to, wa sila kay baw nga naapoy nagpahipi nga mga of course mga na-bless atong kinabuhi nga di mo angay gayagaan ta. No, daghan kay na sila igsoon nga nagpahipi ra diha. Basta di lang na ko i-mention mo na nga ako nabantayan nga usahay kaning mga bashers maka-trigger sa mga nagbag-o na nga mga kriminal. Mao ginay tinuod. Kanang mga nagbahas na ko daghan kay igsoon. Daghan sad kay nag-message na ko nga mga followers na to. Nga mga nanggigil na gyud mga kulbahin na mo kinabuhi pod nga gibag-o sa Ginoo. Pero mao lagi ako silang giingnan nga normal ra man ni Brad nga niun ta. Tanawa ako sa una, wa pa ako sa Ginoo. Sa una naninda pa kog Shabu. Sa una igsoon adik-adik pa ko. Ang akong gunitan sa una mga foil pa. Foil, lighter, tissue, toter. Mao na gunitan ako sa una. Mga tanan, mga klase-klase sa illegal nga droga igsoon. Wala joy mo lutos nako. Walay mo BI, walay mo daog-daog nako, walay mo sulti na kog dili maayo. Sa una magdaladala pa kog armas, wala joy magayaga nako. Pero sa diyang akong gitalikdan tanan, surrender tanan sa Ginoo. Nagsugod na ang mga paglutos. And then ako ni siyang na encounter nga verse bulahan dayta. So tanan nga nagtan-aw diha gilutos na mo karon gibaybiay gitamay gibugal-bugalan tungod sa yung pagsunod sa Ginoo din ingon diri pagmaya kamo kay dako ang atong ganti ani puhon igsoon iasar maning paglutos mga igsoon sa ganti kumpara sa ganti nga nagpaabot nato usa sa hinungdan igsoon nga gilutos ta igsoon kay yes as what I have said bato man na siya gibato ta kun ning gibalik-balik tungod kay namunga ta kung wa patay bunga di ta batuon. Usa ka ilhanan igsoon epektibo ta. Nagkadaghan ang kriminal nga nabag-o. Usa ko gigamit sa Ginoo para sa mga kriminal. Kita mo atong gi-post na ko ganina, katong mga napriso upat ka buk mga ditotos prisuhan. Sa silda to, no? Mao to mo ang gi-ministrihan. Karon na nasimbahan ang alagad sa Ginoo. Ang yawa ana na heart attack, di mo angay ang yawa. Nga ang mga salbahis, mga kriminal mo duol sa Ginoo. Mao na sila igsoon naglibog na ng yawa. No? Mong sigig bato bisag unsa pero chill na ta. No? Nganong ang yawa natandog man nato? Natandog ang yawa kay epektibo ta. Once we become effective sa ministry ni Lord. Once epektibo imong pagkakristohanon kay namunga na ka. Once ang imong pagkakristohanon nakulbaan ang yawa, no?
Ang gingarian ni Satanas natayog sa imong pagtuo. Natayog sa imong kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao nang ang yawa mangitag paagi aron ma-discourage ka. Mangita ng yawa og bisag unsa, bisag kinsa mga tawhana, mga tao nga duol sa imong dughan aron atakihon ka, lutoson ka, tamayon ka, biayon ka, bugal-bugalan ka, bisag unsa lang ilang ingana to igsuon. Kay ang tinuod affected ang yawa. Di kadawat ang yawa igsuon. Kuyawan ang yawa kay daghan ang mga naas kangit-ngit na nas kahayag karon. Mao na hinungdan ang yawa igsuon sa kunsa lang ako gilabay-labay kadagan sulpot sa kunsa lang na 10% regi apas, daghan kayo ilaga. Nagkatawar ako, pero ting lipayan ako, wala kay bawal. The more ko nilalabayon, the more na ako mabati nga bulahan ko. Yes, the more na ako, nga nita dapat igsoon. The more ta lutuson, the more ta butang-butang ang istorya, the more na to bation nga, yes, we are blessed. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bulahan me. No? Ug naay ganti, nagpaabot na to puhon igsoon. Amen. Kay ang mga alagad sa Ginoo nga nag-una pa nato, mga tinuod nga nangalagad sa Ginoo, alagad sa Ginoo, nakasinati sa igsoon o pariha nato mga paglutos igsoon. No? Mao nang dili ta ngayong maguol, mabalaka. No! Pero kanang mga nagbas nato sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ato nang tamak-tamakan. Himuon nato na silang motivation or stepping stone. Atong tamak-tamakan, mas mupadayon patag abanti ta nga naman. Karon na nun mo atras ta nga nakahibalo ta nga bulahan ta. Karon na nun mo atras ta nga nakabalo ta nga blessed day ta, bulahan day ta, natunong day ta, na, nagsubay day ta sa sigpit nga dalan. Normal ra na igsoon. No? Muna akong gingnan ako mga brada nagpahipi nga mga gahi kayo. Nga mga gibag-o na sa Ginoo. Chill lang ta. No, ayaw ka. Dito pa da. Pero mao lagi. Kita mong godikson tao na ta. Nga usay mapiktuhan ta. No? Kaya usay ang mga bashers na ako igsoon below the belt na. No? Nabitaw to yung mga ning-encourage na ko akong mga higala nga aming support sa nako mga kapulisan nga. Brad, abanti lang brad, aghansan mi nga ning tuo nimo, no. Pero mao lagi usay below the belt na bisag unsa lang ilang ingana ko wa sila kailay so, no. Wa sila kay bawo kung kinsa ta sa unay so, no. Daghan bitaw ning ingon ako mga kailay gid ako ba? Pastor kanang mga nagbas nimo ba? Ingana na sila kay wa sa nakabalo sa kasinatian nimo. Wa sa nakabalo pastor nga mauna nya aside from the daghang ikag mga barkada, mga connection nga mga kulbahinam kayo. Pero wa na nako igsoon giunahuna nga akong giunahuna karon. Aw naa man sila nagpahipi pero wa akong connection karon si Lord. Ang iyang dihog, ang iyang gahom, mo na connection ako Lord. Mo na connection ako ron. Ligon kayo si Lord, no? Igsoon nagtan-aw ka karon, gilutos ka. Gibaybiay ka, gitamay ka, usalay mo pasabot na igsoon. Gipabati lang sa Ginoo nimo nga bulahan na ka. Amen. So di ta ngay mabalaka, mag-uol kay bulahan ta. Unya, aside from that, igso na'y ganti. Na'y reward, nagpaabot para sa tua, usa ka adlaw, ato ng matagamtaman. So, kanida yung mga paglutos, igsoon. Paglutos na, pero sa unahan dahi, makabinipisyo dahi ta na. Kay na'y reward, giandam si Lord, no? Bulahan ta, no? Bulahan ta nga nangalagad ta sa Ginoo, gibutang-butangan ta, gibaybiay ta, gidao ta, gitamay ta. Bulahan ta igsoon. Mabitaw ako, sila kay bawo ba? Nga the more ko nila gibash, the more na ko nabati. Yes, thank you Lord. Bulahan ta, no? So igsoon, sa nang nagtanaw karon diha, wala ko kabalo kung kamusad nakasinati og ngani karon. This time nakasinati sad mo og paglutos, pagsulay, pag-BBI, so pagtamay. Usa lang ang kasulti, aper, bulahan ta, padayon ta, no? Padayon ta, so no, atong tamag-tamag ka na, ato nang isipon nga mga stepping stone na nga mas ipaangat pa atong kinabuhi, no? Dili ta ma-discourage, kung dili padayon ta. Karon na lang hinunta mo atras, ma-discourage, mabalaka nga bulahan man dayta. And aside from that, ako ni balikon, ang yawa suko kay nato. Ang yawa igsoon natayog yang gingarian tungod nato. Once epektibo ka nga Kristohano, naa kay tinud-an na yung kabag-uhan ang yawa na nalik, ang yawa na igsundi kadawat. Mo nang ang yawa maning kamot na siya nga ibas ka magamit og tao. Ang tao adi man tao kontra nato.
Diba? According to the Word of God, we are not struggling against flesh and blood. Okay? Matod pa sa balaang kasulatan, wala ta makigbatok sa unod og dugo. Ang atong kontra, ang mga panuway, ang mga kampon sa kadiliman, nga maoy naghulhog anang mga tao, nga laing na nag mga sulpot, halaing na lag mga nadimunyan, mga laing tinuhuan, ing na nangabuang na, ing na sila, agyawa may mihunghong ana, kay di mo sugo ang Ginoo ing ana. Kung sila tinuod, igsoon nga luwas na. Kung sila tinuod nga mga anak sa Ginoo, di na sinultian og mga anak sa Ginoo. Kay matod pa sa balaang kasulatan, kung unsay nato itong kasing-kasing mugawas sa baba, way anak sa Ginoo nga ang ilahang mga pulong panghimaraot, walay anak sa Ginoo nga mura bitaw panginsulto mugawas sa baba. Ang anak sa Ginoo, Diyos no na. Amen? Mao na siya. Mao na igsoon, listen carefully. Di tangay mabala ka. No? Instead, we should be grateful, mapasalamaton ta. Unsay gingon rin sa Ginoo. Pagpasalamat kamo. No? Instead nga mag-uulta pasalamatan ato ang Ginoo igsoon. Natayog lang, no? Naapektuhan lang ang yawa sa ministry nimo. Naapektuhan ang yawa sa imong pagka-prayerful. Kung imong ministry na intercessor ka. Naapektuhan lang ang yawa igsoon sa imong pagka-faithful sa halad o ikapulo. Naapektuhan lang ang yawa nimo igsoon kay supportive kay kas ministry. Naapektuhan lang ang yawa nimo igsoon kay dasig kay kas Ginoo, di ganahan ang demonyo ana. Mauna nga mangita siya pagi nga ibas ka. Lutuson ta, pakawawan, butang-butangan o istorya. Apan igsoon kung ikaw nagtanaw diha imong nasinati ni dinbulahan ka. Bulahan, pagkabulahan nimo. No? Ingon sila nga, Pastor, ayaw lagbawas na, wa man kumubawas na nila. Ako naman silang gikorek. Akong gipost sa, kayo ko man na sila stalker. Akong gipost sa ato ang timeline. Kunya, ako mong gitugutan nga mo reply. Kaya naman, stalker man na, magsige mo nagtanaw sa comment ninyo nga, ani, wata kay ba, usa sa nag-comment nyo diha, makaamgo siya. Amen? Mauna akong purpose, no? So, mauna nga, ato lang na silang, naaman na sila, pero dili natutugutan nga sila may makapugong nato sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sila may makapaluya nato sa pagpangalagad sa Ginoo. But instead, sa panahon nga maluya ka, kay sakit na kay ilang gibato nga istorya against nimo, hinumdumi nga bulahan ka. Ako ning kono no. Ang gingon diri ni Jesus igsoon. Mateo 5:11, bulahan kamo kung biay-biayon og daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako, no? Ang mahimong bulahan lang di ay kato lang gidaog-daog, katong gitamay, gibugal-bugalan, gipanamas-tamasan ba ang dungo gidaot. Kato ray mabulahan. Wala giingon diri ang bulahan nga mosunod sa Ginoo. No, ang mabulahan kay naa may kana bitaw ning sunod sa Ginoo nga ning sunod-sunod lang, pero ang Tinoo di dito tinud-anay, no? Because for me, I believe based on my experience, so on the more we get serious in our relationship with the Lord, once seryoso na ta, no? Once seryoso na ta, tinud-anay na ta, we know how to love God with all our heart, soul, and strength. Diya saan magsugod ang yawa. Pero kung ang pagpangalagad ni mo sa Ginoo taphaw lang, ang pagpangalagad ni mo sa Ginoo mantinil ra, ang yawa sad kay bawa na. Mao nang kabantay ka di kalutoson. Walay mo dahaot nimo, walay magbugal-bugal nimo, walay mo tamay kay ang yawa kay bawa man nga ang imong pagserbisyo ni Kristo murag mantinil ra. But the moment we get serious, the moment igsoon nga muhunat na ta, tinud-anay na imong pagsunod sa Ginoo, diha ra ka maka-feel, diha ra mo mabantayan, ay nganong gitraidor man ko, best friend nako gitraidor ko, maayo kay kung tao niya, gitabangan ako siya panahon sa iyang problema, akong iyang madali-dali, pero karon gidaot ko, kabantay mo, nagsugod siya sa diyang tinud-anay ka nga nangalagad sa Ginoo. Nagsugod siya sa dang nagseryoso na kas Ginoo. Nagsugod siya sa dang nagpagamit na kas Ginoo. Nagsugod siya sa dang ninglakaw na kas sa tawag nimo sa Ginoo. Kabantay mo? Napiktuhan ang yawa og timan-i na igsoon once may tabo na ibutang sa imong unahon o kasing-kasing. Bulahan ka. Bulahan ka. Blessed, you are blessed igsoon. Because of that. Amen. Di tangay maluya kundi kalamian ang tawgon tagbulahan. Unya aside from that, naay nagpaabot daw nga ganti. Kay bawo na taon sa naikson. Ang kinabuhing walay katapusan ikson. Ang langit nga wala nay mga luha, wala nay maningil na to sa utang na to, mga card unsa man ang naa diha pila na to. Wala na.
lunlon kalipay, kinabuhing walay katapusan. As what I have said, kung naa may luha, igsoon, luha sa kalipay, mudagayday sa atong mga mata. Tungod kay ang ganti nga kinabuhing walay katapusan, atong naangkon kay nganuman. Nagpadayon man ta sa papangalagad sa Ginoo, taliwala ng mga basher. Taliwala nang nagbugal-bugal, nagsigig, ingon na ito, sulpot lagi. Di ba ito ito, usta ning ingon na Brad na ko. Salamat lang yun sila, Pastor. Brad, nga, gitawag-tawag, tagsulpot karon. Ning biya na ta sa itong kabuang, kay kung karon patagi nga ni, lagpot yun. Sabi ni may igsoon, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, di yun nakalikayan, pareha na ako. Di kalikayan nga na ako yung mga disciple, nga mga gahi, kay mga kriminal, di yun nakalikayan. Pero grasya sa Ginoo, makalma naman po sila igsoon. Pero naiuban nga, manggigil yun. Di ba? Nabi ito uban rin comment, lamian, hilam usag, kumo, ning nag-comment niyo, di ba? Di man na to kontrolado ang pagbati sa uban. I understand because we are just human being, and matandog po ta, masakitan ta, labi na ikaw mismo kabalo ka nga tinud-anay kang nangalagad sa Ginoo. Labi na nang kaila ginako naani nga page nga kaila gid nga kinsa ko unsa ko nga gibag-o sa Ginoo, nga unsa po ko nga gigamit sa Ginoo, glory to God lang anang tanan. Maapektuhan sila. Pero daghan sila mag-message na ko, pero ako silang ingnan nga chillan ta, kulang ta. Ato lang tugutan si Lord. Di ba? Pero naiuban nga di jud kapugong igsoon dakoy mga basta di lang ko na ko i-mention, basta naiuban nga tao ra manguta unya kanang di kalikayan matandog ta igsoon unya. Basta labi na nga ngilngig ko natong kinabuhi sa una niya yano-yanuhon na ta ba, no? Kinsa gud ta sa una yano-yanuhon na ta, pero mao lagi nanatas Ginoo bag-o na tang binuhat. Grasya sa Ginoo, makalahot tayo tawag dita magpadala sa atong pagbati because we have self-control, one of the fruit of the Holy Spirit. Amen. Pero mao lagi na igsoon, kung nagtan-aw ka karon, gibebiay ka, gitamay, gidaot imong dungog, gitraidor ka igsoon tungod sa imong pagsunod sa Ginoo. Mao ni ibutang sa imong kasing-kasing, ibutang sa imong hunahuna, bulahan ka. Bulahan tang tanan kung gilutos ta igsoon. Amen. Bubasabutan na natunong ta, no? Natunong ta sa lisod nga dalan, sigpit daghang magbiay-biay magtamay na to. Natunong ta sa dalan kamatuoran padulong sa kinabuhing walay katapusan. Kay kadtong wa matunong kay dili man to kanon, dili man to lutuson, anong lutuson man. Ang hilabtan naman gud igsoon sa yawa kana po ng mga naas Ginoo tinud-anay, pero kadtong mga iya na di na niya hilabtan, kauban naman na niya. Kabantay mo, ang uban, sakto mi pero wadyoy ka lisod. Hayahay kayong kinabuhi, way ning tamay. Sila pa'y nag-baby ay. Kaya ning sobay man sa halapad o sayon nga dalan. Padulong sa kalaglagan. Looy bitaw. No? Pero mawalagi na igsoon, normal ni akong ibalik-balik igsoon, naka-built-in na to ning paglutos. Natural na to ning igayagaan ta, bugal-bugalan igsoon. Na may time nga madala ta kay tao raman ta. Mangayo lang po tayo pasaylo sa Ginoo. Sa una bitaw ning ingon ko balikan ko ning tawana bit. Day time sa una bag-o pa ko di pa man ko handle og naay mulutos nako. Ako na ning gibalik ni ako na ning gi-share niyo pero akong balik ko day time sa una mga way back mga na siguro sa 2013, okay? Bag-o pa man ko sa Ginoo to, bag-o pa ko nagwali, bugal-bugalan ko ba. Nananghi jud ko sa Ginoo, Lord. Lamia pa pwede ba ni pabuthan ako? Pwede ba ni nako? Kita kay naama pwede ra man ta manghuam kay daghan pa man tag mga barkada to. Daghan tag mga connection pa no. Kuno na gabi lang Lord, pwede ba bunala na ko ni. Insulto kayo Ginoo ning biya nako sa pagkaadik-adik, ning biya nako sa mga kabuang nako kabarumbado, pero Lord giyano ra ko. Sa una ako'y tiglaban na og nay manumbag ana. Ana jud ko sa Ginoo. Di lalim kay nay time madata. Apan salamat sa Ginoo kay na ang Holy Spirit unya konbiktaron ra pud ta ba nga gisukod ra ti ka anak something ano. So praise God because we have the Holy Spirit, and the Holy Spirit is kanang willing to comfort us, i-comfort ta unya kana bitawng pakalmahon ta igsoon, no? So kay kaning mga lagad ta sa Ginoo dili sayon dili lalim. Paminaw mo, look at me. Kaning mga lagad ta sa Ginoo atong masinati ang mga pagsulay nga wala pa nato na sinati sa wa patas Ginoo. Kaning mga lagad ta sa Ginoo atong masinati ang tumang kasakit nga wala pa nato natagamtami sa wa patas Ginoo. Atong masinati ang grabing pagdaog-daog sa uban pagtamay, normal na igsoon. Og mao lang ni timan iwans masinati na nimo.
Pero sa kuha igsoon na sinati nako kasagaran ni Pilmiro ra, pero naanad nako kadugayan murag nakakita sila nako nga ay tinuod man day yun siya nga wala na nag-adik-adik, ning undang naman day yun siya inom sigarilyo, babay, droga. Wala na sila, silent. Ang kaning ubang nga nasigbas na ko, wa man ni kailan ako, tagalagyo man eh. No. Pero ako nabantayan sa Pilmiro ra, pero mawala ganiti man ni igsoon. If ever makasinati mo sakit nga istorya gikan sa mga tao, dili katuuhan ang inyong kabaguhan, labi na ng mga gikan masa prisuhan diya nga viewers diri nagtanaw, no? Igsoon ti man ini, once makabati mo sakit kay nasakitan mo, mawala ni ti man ibulahan ka. Ug mao na lang ti man igsoon akong ipabaon ninyo, usa lang ni kailhanan nga ang yawa natandog nimo. Ang yawa igsoon nakakita nga tinud-anay na gid kaning tuhop ang imong pagtuo na sa Ginoo. Ang yawa di gusto ang yawa nga magpadayon ka. Mao nang gusto sa yawa i-discourage ka, ibas kag maayo lutuson ka, mugamit siya mga tao nga bisan duol sa imong dughan, imong pamilya, mubira pa ubos nimo or mubalik kas kaniadto. Pero igsoon ayaw padala. Ayaw padala sa imong gibati. Kundili abante ta, padayon ta, lahos mga higala para sa kamayaan sa Ginoo. Isipa igsoon kung moabot na nimong mga sakit nga istorya against other people, gilutos ka bisag wa kay gihimong di maayo gipasanginlan ka tungod kay ning sunod ka sa Ginoo, mao lang ni isipa igsoon, bulahan ka. Dapat kang magmaya, matod pa ni Jesus, pagmaya, pagkalipay kamo kay naiganti nagpaabot kaninyo. Kaya ang akong mga propeta sa daw, matod pa ni Jesus, giingana nila sa una. So, in other words, ang mga nag-una pa nga mga alagad sa Ginoo gilutos to. Gibugal-bugalan, gibay-biyay, gitamay. Grabe gali ang pagluto sa mga apostoles before nila ni Pablo, kay bunalan pa sila, kulatahon. Kita, kasagaran nilang lutos na to, istorya ra. Yung mga luod na kaayaw. Pagkabulahan nimo kung nakasinati ka na igsoon. Kung imong nasinati ang tumang paglutos karon, bulahan ka. Ingna ang yawa igsoon kung gilutos ka karon, Satan, I am blessed. Ana ang yawa. Satan, bisag unsay mong buhaton, mas malipay ko kay bulahan day ko. Amen. Bulahan ta. Pagkabulahan nato igsoon. So atong ipadayon ni atong pagkabulahan hangtod sa pagbalik sa Ginoo or hangtod nga sa katapusan sa atong kinabuhi, dili ta mobuhi sa Dios nga buhi. Abante ta igsoon. Timan igsoon ang tanan temporaryo ra ni. Mga kasakit, pagsulay, paglutos, unos, temporaryo ra ni. Inighuman ning tanan na ilangit nagpaabot nato nga naa diha ang walay katapusang kalipay nga atong matagamtaman. Again, to all of the viewers who are watching this time, gilutos man ka na mga sakit nga imong nasinati karon against sa ubang mga tao sa imong pagsunod sa Ginoo, paglipay, pagmaya, abante ta. Amen. Paglipay tungod kay bulahan day ta igsoon. Bulahan ta kay atong, aside from that nga bulahan ta, nakaambit ta sa pag-antos sa Ginoo. As what I have said, ako na ning balik-balik sa atong previous live, previous topic na to ni aging mga bulan igsoon. There is no servant greater than their master. What does it mean? Walay sulugoon nga mulabaw sa agalon. Ang atong agalon si Kristo. So ang nasinati ni Kristo, gilutos siya, nag-antos siya. Kita sad nga mga followers niya, mag-antos sad ta, makasinati sa tagpaglutos. Amen? Abanti ta! Yeah! Bulahan ta. Instead nga matandog ta ron sa atong tamak-tamak ka ng demonyo, we are not struggling against flesh and blood. Yawa atong kontra. Kung ang yawa gusto nga mag-uol ka, unya mo katawa ka, pildi ang yawa, katawaan na to. Ingon ang balang kasulatan, paglipay, pagmaya. Amen? Kay naiganti, nagpaabot sa unahan. Naay ganti o naay kinabuhing, walay katapusan, naay langit, nagpaabot na to. Basta di ta padaan ng mga nagsigi o marites na to. Amen? Bulahan kay igsoon. Maybe ang uban nga mga viewers din, there are so many nights naghila ka, kayang naglutos nimo imuhang mga kapamilya, sakit man kay na, mga duol sa dughan, pero maulan ti man ibulahan ka. Bulahan ka. And I pray nga, ang atong pagkabulahan magpadayon hangtod sa walay katapusan. Dapat mag-anad-anad na ta, igsoon, dapat makublan ta. Again, dapat makublan na ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kanang kublan na tag mga paglutos ba? No? Pagsulay. No? Why effect na to? No? Atong kanon na igsoon. Naka-built in na nato igsoon. No?
the more na nato sila igsoon nga kana bitong singan anak kanang ako na bantayan igsoon, the more we ignore them, ang yawa sad makabantay nga di mo ni matandog siya oy kapoy naman ko tanaw ang yawa sa dihang sige siya tintal ni Jesus igsoon niya ang katong si Jesus wa gyud matintal ba himbiya na lang no maglibog ang yawa igsoon no smile og naay mo lutos na to nya nay opportunity nga i-correct sila i-correct pero kanang word nga matandog ka nya mangluod ka nya murag madahanan ka magwild ka no dili na sad no timan igsoon kung musukol ka, di ka matawag og bulahan. Nga nung sukol, magasbasir yung patol, dili na pagsukol, igsoon. Akong gibuhat is, ako lang silang gikorek. Kunya, akong gipost sa timeline na to, aron i-correct po ninyo. No? Kay stalker man na nato, sige mo nagtanong-tanaw niya. Who knows, usa sa mo comment ninyo, makapaamgo sa ilang kinabuhi, sa ilang pagtuo nga sayop sila, og sakto ta. Amen? Anar na siya, no? Pero kanang matandog tanong dito. Matandog man kay tao ra pero di ta ingon nga mobawsa na to. Nga may tagkuan magampo Ginoo nga imo tanang taga-agkilat. Ayaw na. Atong tugutan si Lord nga manimalos because according to the word of God, it's biblical. Ang panimalos na sa Ginoo, ang bayad siya ray mo bayad. Siya ay bahala sa tong kaaway. Amen. Ayaw bawsig pangaway, no? Tugutan na to ang Ginoo nga mulihok igsoon. But mao lagi na mo correct sa tanila kay di man pod pwede di sila makabalo sa ilang sayop kung di po na to i-correct. Pero kung kabantay ta nga i-correct nato, di jud patuo at least gihimo na nato atong part, si Lord ay bahala. Amen. Again, bulahan ka igsoon. Kung nagtan-aw ka karon and in your situation this time, gilutos ka, then paglipay, no? Instead nga mag-uol ka mabalaka ka, Lord, wa na gyud chance maluwas akong pamilya kay sila may unang ning lutos na. No, ayaw na. Saligi ang Ginoo. Kupti ang saad sa Ginoo sa buhat nga kung mutuo ka ni Jesus maluwas ka dili lang ka ikaw lang lakip mong tibok panimalay wala pala right time. Pero si Lord kung pasaktong panahon na once siya na mulihok di gyud na kalihok. Once si Lord ang mulihok igsoon walang matigas na puso. Walang matigas na puso sa mainit na presensya ng Dios. Amen. Paubos lang ta pailob og atong dawaton ng paglutos nganuman. Kung mahimo, mag-ampo, galit ang paglutos. Lord, more trials, more persecution. Why? Because magkadaghan ang pagsulay, ang paglutos, magkadaghan ang mubahas nato, mas mabati nato nga bulahan ta. Amen? Bulahan ta. Pero kanang gilutos ta igsoon, gisultian tag dili maayo tungod kay nakita nila nato badlungon po ta dili ta bulahan na. Tinuyuan na nato. Pero once ang imong gibuhat ning sunod lang ka sa Ginoo, matinud-anon lang ka sa Ginoo, nibiya ka sa kangit-ngit pero still di ka magamaan ka gimarites ka gimuhimuan ka istorya, bulahan ka. Instead nga mag-uol ka mo hila ka dia mahiubos ka batia igsoon. No? Nagbulahan ka. Bulahan ug bulahan ka ug ako nag-ampo nga hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Atong ma-maintain, ma-sustain ba nga atong pagkabulahan uban sa tabang sa Ginoo. Amen. Bulahan tayo igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this afternoon. Salamat Ginoo nga imo mi gipahinumduman nga bulahan day mi Lord kung gibiay mi gitamay mi. Imo mi gipahinumduman Lord nga kaning persecution it is normal sa among Christian life. Normal ra, natural ra ning paglutos. So Lord, I pray to all of the viewers right now. Labi na sa mga viewers nga ginalutos karon tagaay mig dugang pailob Lord God. Tagaay mi, we're praying for self-control Lord God. Kay nasayod kami kung sakit na kayo ang ilang istorya Ginoo. Di kalikayan tao rami, madami. Apan uban sa imong tabang, imong grasya, makapugong mi sa among kagalingon. But without you, madagid mi Lord. So Lord, I pray sa tanan nga mga viewers karon nga ginalutos. I'm praying Lord God nga ikaw Ginoo maga-provide og kusog, kalig-on, kaalam para dili mi madala sa among pagbati. But instead among bation nga bulahan day mi. Among i-feel Ginoo bation sa among kasing-kasing nga bulahan kayo mi Ginoo. Blessed, we are blessed kay nalipay ka sa among kinabuhi. Og ilhanan ni nga mabungahon mi kay gibato mi kay kung wala pa mi bunga wala mi batua batungod kay mabungahon mi uban sa imong tabang gibato mi nila. So praise God, salamat kay Ginoo sa imong mensahe. Thank you so much Lord. I pray nga kaning message nga mong nadungog karon Ginoo mao ni siya hinungdan nga mas mubarug pagud mi sa kamatuoran. Mas mubarug pagud mi nga mga lagad nimo tinud-anay seryosohon kanamo.
Kay bisan pag naay mga paglutos mo abot sa mong kinabuhi unos Ginoo, mas mabati na mo nga bulahan day mi. Bulahan mi kay gitamay mi nila sa among pagsunod nimo. And I pray Lord God sa tanang mga nagpersecute namo, I pray nga maluwas sila. I pray Lord God nga sila pod Ginoo makabaton og personal encounter nimo. Sama sa naitabo ni Saulo. Si Saulo grabe nga manlulutos. Si Saulo grabe kadautan Ginoo. Tanan nga ning sunod nimo Ginoo, followers nimo gilutos ni Saulo, gihulga nga prisuhon. Apan sa diyang si Saulo naka-encounter sa imong gahom didto sa agianan padung sa Damasco, ang banggiitang manlulutos nahimo ng alagad nimo. So Lord, like what happened to Saul, nga nahimong Paul later on, tungod kay na-encounter niya ang presence nimo. So we pray sa mong mga manlulutos Ginoo nga mamuhat kanila. Makaamgo sila Ginoo. In Jesus' name. Lord, thank you. Salamat Ginoo. Imong siliwan, imong balang pulong sa gahom sa balang Espiritu Santo. And Lord God, I pray to all of the viewers right now, tanan Ginoo nga nakadungog ani makakita ani bisan pa sa mag-replay ani Lord, I pray unsa man ilang kahimtang karon, again and again I pray Lord God, unsa man ilang sitwasyon karon, wa na malilong nimo, wa na matago nimo. So Lord, I pray sa ilang sitwasyon karon, ang unsa may pinaka-need nila karon nga milagro Ginoo, unsay pinakagikinahanglan nila karon Ginoo sa ilang sitwasyon, Lord, mamuhat ka. I pray nga imo ang ipasundayag imong milagro sa ilang kahimtang karon, sigon sa ilang gitinguha sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, we declare victory, we declare miracle in their situation right now. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo. We claim your promise in Jeremiah 33:3 nga sadyang musangpit minimo mutubag ka namo ug magpakita kag dagkong butang. So Lord, among giangkon karon ang dagkong butang kay bulungang butang milagro nga gikan kanimo sigon sa among gipangandoy. Amo ni siyang giangkon Ginoo uban sa dakong pagtuo Lord God. Himo lamang ming angayan ang among kasing-kasing kapiyalan sa blessing nga gikan kanimo. Mo kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mo imong bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Yay! Nakalapos gud atong data igsoon. And hopefully by God's grace ug maayo na atong wifi igsoon. So thank you kay igsoon. That's all for this afternoon. Unta, grasyahan ta sa Ginoo niyang gabi. Okay. Oy, Brother Rao, regard ko sa imong nanay. Shout out sa atong mga followers des Cagayan de Oro, a city of golden friendship. Okay? So, that's all for this afternoon. So, ako nagampo nga it's gonna be a blessed day, a victorious day, and dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. And I pray, I declare tanan nga mga OFW nang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Okay? Tanan nga mga plano, desisyon ninyo, panalanginan sa Ginoo. Sister Lilith, sister, PM ko sister, aron, atong iampo na, unya, personal prayer na ko, no? After ani na, mi service, hangtod gabi, service, no? Unta, makalive pa ta, no? So, data ra ni igsoon, nagpa-load ra ta, nangita tagpaagi bang makalive ta, no? So, that's all for this afternoon. Again, dungog himaya akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Ampo, ampe, nga bante. Mga gilutos di hala, padayon ta. Bulahan ta. Para sa kamen sa Ginoo. Brad Jomar, God bless. Shout out is tanang mga, mga subscribers, ani nga page, no? Thank you kay kaning mga naka-green ba? No? Shout out, anya, I just want to encourage everyone to subscribe also sa atong YouTube channel. Itong YouTube channel, igsoon ang link na ani nga caption. Mabungahong Kristohano, no? So again, thank you, and I just want to encourage everyone sa itong followers nga i-invite sa inyong friends to follow our page para ma-bless sila. Dili kay kamore sige ka-bless sila pod, no? So again, that's all for this afternoon. Dungog himaya again ang ibalik sa tumbuhi nga Dios, siya lamang akong gidayeg igsoon. See you again next time. To God be all the glory. God bless everyone.